Niingon po tong sakristan nga. Di madungog dre. Madungog dre. Gawa ba itong pareha daw? Ano naman? Iham, nag-iignay nung si kanang sakristan ba? Gina niya nga, sakristan. Anong inuha man ng sikoy ni kawat man mo ng abuloy sa simbahan? Niingon po tong sakristan nga. Di madungog dre. Madungog dre. Dili ba? Ang kuan ba, ang abuloy ba, ano mo ikawat? Sana, di yun madungog dre. Binuang di madungog. Di lagi madungog dre. Kami yun dre. Kami sa pisto. Kami sa pisto. Pag kami sa pisto, may ingon siya. Kato na pong sakristan may ingon nga. Padre. Kinsa na itong babae nga inong ikuramos gahapon. Ingon itong pare nga. Di madungog. Dili ba? Kato bang babae ba ako